Ang atong basahon nga salmo karong adlaw na sa Salmo 71. Pag-ampo sa usa ka tigulang. Kanimo o Ginoo mudul ako aron imong panalipdan. Ayaw itugot nga mabuntog ako. Kay matarong man ikaw, tabangi ug luwasa ako, pamatia ako ug luwasa. Tuguti nga ikaw mahimong akong salipdanang bato ug usa ka malig-ong kuta nga mosalipod kanako. Dalang panan ug panalipod ko ikaw. Luwasa ako, O Diyos, gikan sa mga taong dautan, gikan sa gahom, sa bangis ug daotang mga tao. Ikaw ang akong paglaom, O Ginoo, ug sukad pa sa akong pagkabatan-on, misalig ako kanimo, O Ginoo. Sa tibuok kong kinabuhi, bisalig ako kanimo. Gipanalipdan mo ako sukad pa sa akong pagkahimugso. Daygon ko ikaw kanunay. Ang akong kinabuhi nagsilbing sanglitanan alang sa kadaghanan. Kay ikaw mao ang akong lig-ong dalangpanan. Nagdaig ako kanimo sa tibok adlaw o gisangyaw ko ang imong himaya. Ayaw intawon ako isalikway karon nga tigulang na ako. O karon nga luya na ako, ayaw intawon ako biyai. Ang akong mga kaaway nga buot mo patay kanako, nagsabot o naglaraw batok kanako. Nag-ingon sila, gibiyaan na siya sa Diyos. Busa at tuunta siya og dakpon. Kay wala nay muluwas kaniya. Ayaw intawon pahilayop kanako, O Diyos. Diyos ko, tabangi ako karon kadtong nagdaot kanako, mabuntog unta ug malaglag, maulawan unta sa hingpit kadtong buot mudagmal kanako. Apan ako maglaom kanunay kanimo, umusamot pagayod ang pagdaig ko kanimo. Isangyaw ko ang imong mga matarong nga buhat, ug isulti ko sa tibuok adlaw ang kaluwasan nga gikan kanimo, bisan tuod ug dili ko kini matukib. Daygon nako ang imong gahom, O Ginoong Diyos, ug isangyaw ko ang imong pagkamatarong, ang imuha ra gayud. O Diyos, gitudluan mo ako sukad pa sa akong pagkabatan-on, o gisangyaw ko gihapon ang imong kahibulungang mga buhat. Bisag tigulang na ako o ubanon na, ayaw intawon ako biyai, O Diyos. Ubani ako samtang isangyaw ko ang imong kusog ug gahom ngadto sa tanang umaabot nga kaliwatan. Ang imong gahom ug pagkamatarong, O Diyos, sangko sa langit. Dagkong mga butang ang imong nabuhat ug wala nay sama kanimo. Dadan mo ako mga kalisdanan ug mga pag-antos, apan ibalik mo ra kanako ang akong kusog. Ug luwason mo ako gikan sa kahiladman. Himuon mo ako nga labi pang bantugan ug dasigon mo ako pag-usab. Daygon ko gayud ikaw uban sa alpa
tungod sa imong pagkamaunon, O Diyos. Daygon ko ikaw pinaagi sa pag-awit ug sa pagtugtog ug mga huni pinaagi sa akong alpa. Ug balang Diyos sa Israel, mosinggit ako sa kalipay samtang magtugtog ako alang kanimo. Awitan ko ikaw sa tibok kong kalag, kay giluwas mo man ako. Sa tibuok adlaw, isugilon ko ang imong pagkamatarong, kay nabuntog og naulawan ang buot mulaglag kanako. Mao kini atong Salmo 71 uno ngadto sa 24. Kini ang pulong sa Ginoo karong adlaw. Salamat.